May kalambigitan sa Fraternity ang nakuhang lead sa Commission on Human Rights sa gipahigayon nilang nilahi nga investigasyon sa kamatayon ni Christine Lee Silawan. Ano ang report? Ang mandato manggod sa CHR is Kini ang gibutyag ni Attorney Arvin Udron, ang direktor sa Commission on Human Rights Region 7. Subay kini sa gihimo nilang pakisusi sa kamatayon ni Christine Lee Silawan base usab sa mga nahipos nilang kasayuran sa mga saksi. Wa ibutyag sa direktor kung unsa nga frat group ang nalambigit. nakafocus ang mga investigation sa fraternity related killing. So we're happy to know nga recently atong law enforcement ni change theory sila from the original individual accountability. Karon we came to know nga ni change track sila, ni focus sa pud sila to fraternity related. So well and good kung nagka-jibe ang among investigation. Apan makigalayon ang CHR 7 sa kapulisan sa resulta sa ilang investigasyon. Tinguha sa CHR nga mahatagan og hustisya ang kamatayon sa biktima. Samtang gitugan sa CHR nga ang resulta sa ilang investigasyon mao'y gibasihan usab sa hinabang pinansyal nga ilang ihatag sa pamilyas na matay. Wa pa motugan ang CHR pila ang hinabang pinansyal nga ihatag sa pamilya sa biktima. Natay potential witness na nisulti na this kanang lugar common place na diha sa mga fraternity. Samtang gibantayan karon sa ahensya kung nahasubay ba sa lagda ang paghandle sa 17 anyos nga gitumbok nga child in conflict with the law nga naa karon sa home care facility sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Under the law, they are all entitled to human rights, no. So ato lang gitan-aw gi-monitor ang kapulisan na while they are dealing with the suspects, they follow the law. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.